magusta ta sa tanan natong mga kaigsunan nga namati nato karon. Labi na gyud sa akong suod kayo si Kapitan John Ramos, former kapitan. Kap, kumusta ka diha Kap sa imong mga anak? Kumusta mo diha? Labi na gyud sa iyang mga tawo nga nagbuhat yang Miguel Foliar Fertilizer. Kumusta mo diha Kap? Uy, Sir Joseph Estrada, sir. Kumusta ka diha sir? Murag papaginin mo namo mapailisig yun lang mga tickets namo sir taon. Pasensya ta gyud sir ini ka og na-air na ni og wa pa ni ma-air o na-air na ni og GCQ nagmidre anhi pa ni namo pailisan taon nga to mga tickets nga sa siyuta nato diha sa June 21 tato diha sa Kagwait Surigao. Ana man tami dinha nga saon abot ning kubit-kubit. Okay, salamat sa tanang mga namati na to karon labi na gyud sa atong kaigsunan nga sige gamit sa atong number 1 nga haplas Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo. Unya katong mga dunay toksin nala. Inom gyud mo og number 1 nga patangtang sa toksin ang GD Toxtas. Herbal capsule kay puno kini sa nutrients nga maoy makapaigon sa atong vital organs. Kundo ligo na tong vital organs sa dili tabtap tandayon og mga sakit ha. Mao nga inom gyud mo ana kay mao na tangtang sa mga toksin sa atong kalawasan. Okay, mga bata mga kasama ani ang unang adlaw sa akong aso ninyo. Ning simnaw, uy, ako sa ding i-appeal din na kay type gyud ni Prejujo ang atong writer. Appeal tawag min sulprit Tatay Danilo Nanay Using Villa Garcia diha sa Cruising Tubod Minglanilla kay permi gyud ning mamati nato. Okay, sa tanang mga namati nato karon labi na gyud diha sa may merkado gyud diha sa Punta, grabe hang namati. Nakaingon ko nga mura man og kanang wirecast din ha ang DYHP kay ang pika sa tindahan DYHP mati ni Atty. Rufil Banyok. Unya ang pika sa tindahan labas DYHP mati gyapon sa ni Atty. Rufil Banyok. Unya sa pika sa tindahan IFM namati ni Atty. Rufil Banyok. Ni gawin nakaana ko stan og napapato sila si kuan makadaog ni sila si Inday Lalay o si basta mao na atong mga researcher. Atuan niya na nililo dito padag-asa tao dito kay natagay sa itong premyo. Napapapatay premyo karon. Uy, kanong istorya matagayaw-yaw na tao kay ani ang unang adlaw sa kong aso ninyo ni si manawon nga naguluhan ang misteryo sa Holy Water. Kaning Holy Water mysterious jud kay ni mga kaigsoon. Sa unang panahon adunay tayo nga gikan sa kalangitan nga nahog sa baryo ni Lucas. Mura magbulalakaw. Giadto dayon kini sa mga tao og nakakita sila nga mura gyud og bulalakaw. Bulalakaw gito kay gikan mas langit. Og sa ilang pagsusi aduna sila nasimutan nga lain kay bako. Og silang tanan kalit lang nga mipingit sa kasakit og nalipong. Ano nalipong man sila mga bata no? Ano inyo may baw ano? Hala, ani ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Ay, nausa man nga ako nga kauban. Bahuwa gano'y. Maglisip ko ginhawa. Maayo kay. Doon ay abli pang tindahan. Pero, unsa man ka itong hayaw kay nakita na ko ganihan, no? Nginahugi ka sa langit. Bulalakaw ka to. Ganda ko adto eh. Padayon ko. Doon ay nag-inom sa tindahan. Murag, kubog naman na. Yun na. Tara na si Iskina. Nahayagan sa pusti nga naglakaw. Naunsa man siya nga naglakaw. Mura mang nagtakiang. Nagpapayusa. Hala! Nabali ang mo! Oy, husto na mo ana, oy. Maniran ako kay alas 9 naman des gabi. Korpyo na yung taon. Madakpan niya ako sa mga tanod sa barangay. Bahala mo, maniran ako. Klaro kayo. Klaro. Mabalit yung Pinoy, oy. Nalira mo na abli. Mga bay, tapawilan ni mga insek. Hala, buglawas hangin eh. Hangin? Bugdog yung hangin. Si hangin ba? Brad, doon ini abot to. Mag-inom sa tingali na sila. Ya, doon na lang mamalit, Katimaw, Bawang ang tudaronoy. May midol. Mga Brad, tadawar yun ang nagayang kaspos niyo, tadawar agad. Naunsa man sila nga naglakaw. Ako sa katao. Nabali ako.
usa sa nun awa. Napali ang duha niya kakabot. Usa ka tao ra. Ay, mga brad, naunsa man mo, oy! Kurang mga sumbi oh. Usa ka tao ko. Napigol ako. Wala. Wala man lang nasakyan. Oh. Oh, yung sabi na. Sabang! Hala. Kusugay dagan sa tao nga. Murag pa tayo. Ugduan. Napsan sila. Hala! Gipaak sila. Unsam din na sila. Ay, kakuyaw. Nasa ka, Lucas? Kuyawan lang ka ni mo, eh. Nasa ka, nga, Lucas? Shhh! Ayaw pagsaba. Ha? Oo, sabi na imong ginili sa gawas. Mingaw. Huwag nakasunod ako. Ay, salamat in taon. Nga naman, naunsa man ka. Grabe kinita mo to sa tindahan ng batir na. Dili mga tao nga naglakaw, nga mura og mga patay. Pero makakita og tao, kusog dagan. Unsa? Kuyawan ako na yun. Unsa ka to sila? Ang mga nag-inom, gipamaak ko eh. Unsa? Kinuo ko. Lucas, huwag ka masundi. Wa tingali kay dali man kung nakadagan. Lucas, nahadlo ko. Nahadlo ko tayo na. Nasamot ako. Lokal lagi oy. Nanglibawt akong balahibo nga nakakita nila nga naglakaw. Kusugal na kadagan sa mga tao nga mura og patay nga nakakita ato mga nag-inom. Unya, gigukod sila. Naapsan. Gipaak sila. Hala. Dali. Liliw na ospital. Dali. Hala! Lucas, tanawa! Doon ay naginukdanay! Tuao! Ano ka tao? Gigukod sila sa anang... Mauna! Ha? Mauna siya ang gingulang kunin mo. Nga taong patay. Ginoo ko! Pa! Nakasama man sila! Ayaw mo! Ayaw mo saba mga anak! Shhh! Ayaw mo saba! Pero gutom na ba yami si Inday Lisa? Ha? Gutom na mo? Di alam mo ha? Di alam mo mga anak ha? Inday. Magsama ba? Inday, Dudong. Gutom man mi. Inday. Di tarawa. Masa man? Ang uso ka taong patay. Sa tungod, dili ka itong bahay. Lucas, dilingi! Ginoo ko! Nakadungog siya sa mga bata. Akong liliyon. Hala! Ni asya pingon din, Inday. Lucas, sa may buhato na to. Ang mga bata, dali! Dali sa lawak, dali! Oo. Anak, dali ka mo mga anak. Manago kita. Dali ka mo. Ano na? Ni sa pingon sa pultahan. Kanan akong kabinet. Ialik ko sa pultahan. Naalin akong kabinet sa pultahan. Ginaspagan niya ang pultahan. Ay! Kuyang magubang ang pultahan. Pero, dili na madali ang guba kay dako kay kabinet nga akong gali. Unsa ron? Murag. Hala! Nagkadaghan man sila. Nagpaingon din sa bahay na mo. Di na mahimo. Kinahanglan nga magkapalayo mi dinhi. Mama, unsa day na tapo? Ambot ka mga anak. Ayaw lagi mo magsama. Shhh! Ayaw mo siyang kita. Inday mga anak. Paghinay sa uy. Kuyawan mo sa mo, Lucas. Di na ni madaw ginihinay. Dali na mo. Mamaya tayo napita. Delikado na kayo. Dali na dahil mo. Kaya tingali ako makasunod ng mga zombie din sa bahay. Pati yung ta. Mayo kay. Huwag zombie din sa likod sa bahay. Narang multikap ni mo. Sakay na mo. Dali. Mga anak, dali. Sakay na tayo, no? Dali. Na! Ahak na! Ang yawi! Andiyan na! Lucas! Ang taong patay! Tabang! Ginoo ko! Ginoo ko! Ay, salamat sa Ginoo. Huwag yung maabdi sa mga taong patay. Pa! Hadlok mi. Ayaw na ka maghadlok. Nagkapalayo na kita. Lucas, tarungan ka na yung pag-drive, ha? Tingali og dunay mga taong patay sa dan. Micho, ngit-ngit na ba? Hindi aman bitaw. Piling sigahas ako mga mata. Tingali pa og na sila sa dan. Likay lang yun, ha, Lucas? Aron dili tama disgrasya, likay ba yun? Unay, matalik ko siga kayo. Fokus ka ko sa akong pagpadagan. Lucas, unsa to? Unsa to mga taong naas Dublin? Mga taong patay yun to. Hihiyahi ka. Delikado tayo na. Pakos ka lang ako pagpalagan.
Sugpap! Siga mata! Lucas! Lucas! Ay! Unsa na Lucas? Ay! Gibago! Nagpatunga! Lucas! What? Lihay, Lucas! Nagpatunga naman yung mga sumbi! Yay! Opsop! Tunit mo! Taman, Koryo! Lucas, patay! Bahay na kami! Dasmagan na kuni! Ang madlasmagan! Kunit mo kayo! Kinuha ko! Nagatuhtaon ang mga bata. Ay! Layo-layo na ginatong nabtan. Saan na kaling lugar, ha? Mingaw mang gyapon. Pero, di tam kumpiyansa. Murag, niya naman ta sa syudad, Lucas. Ha? Siyudad na dita? Ngit-ngita, uy. Huwag may suka din, eh. Anong waman? Nausa man, eh. Ngit-ngit man. Mura, uwa, Lucas. Pero tanawa ang isigilip na to, oh. Doon ay mga dagkumbay. Doon ay dagkong tindahan. Sa syudad na kita. Mao ba? Pero manong ngit-ngit man. Huwag mingaw kayo. Asa kan partiya sa siyudad, no? Mingaw man. Nasa pa ni? O sino tabo? Anong galit nga? Napaw ang multicam, Lucas. Ngayon ni galit ni Gunong. Ay ka! Hala! Wa na'y gasolina na, Unsa? Ma, Ilang ka mo pagsaba, anak? Mingawas kalibutan. Mayog ni kay way mga taong patay sa palibot. Mingaw kayo. Bitaw. Pero, sabi ato buhaton, ani. Asa man anhil na ta din, eh? Dili ta mangita og gasoline station o magkakataguan na to. Kaya tingali pa og doon ay kalit na taong patay nga muduol na to. Naimpas jud ta. Di nila mo, ha? Ayaw mo saba. Ha? Asa man ka? Mangita akong gasolina. Hinayin ako kabli. Wala. Mingawag is palibot, eh. Ang hangin. Magkapanglimbawat sa balibo. Ay, magsaba. Diyan mo. Mangita ko gasolina. Balik na rin ko. Doon ay galon din iskilid sa multicam. Andara. Mo na akong sudla gasolina. Tuod. Dadon kong taas ka tubo nga pataw. Lisod ako doon itang patay. Mingawag ito, eh. Hain mo ka mga tao din, eh. Oh! Hala! Taong patay! Ito si Skina! Hala! Pagkadaghan nila! Lucas! Dali! Dali na yun! Ha? Mga anak! Dali! Gawas mo! Dali kayo niya ang mga taong patay! Nagtaingon din, eh! Dali din mo! Antusa rin yung mga anak! Tagal lang kita! Mangita tagataguan! Lucas! Lucas! Doon ay kasugat na to! Mga taong patay, oh! Dali! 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 Damay nga Skina! Dali din mo! Lucas, mamatay na tani! Ayaw maglingi! Gagalangin mo! Dali! Sundol mo na ako! O kayo gimubuhay sa kong kamot, ha! Mga anak ko, ayaw magbuhay dagan! Lucas! Lucas, ano? Simbahan ka na! Ay, simbahan! Dali! Tingali! Makasuta sa simbahan! Dali mo! Apoy na! Boy! Lisa, dali! Lucas! Punita na ang yati sa taong patay ka na! Sa ibabaw! Di putong nga tumo! Gagi ka, ha? Niya pa! Lucas! Lucas, wala maglihok ang taong patay! Patay na kagid na siya! Bahala na patay na patay! Dali na, boy! Guti mo na ako! Dali! Dala mo! Papa! Tanawas na tong langyo! Hindi na ako! Magkanagal sa mga taong patay! Parang nagpaingon na ito ka naglataw, Lucas! Dali! Gagan mo! Doon na natin sa simbahan! Doon lang kita! Sabay na kayo! Boy na akong asawa! Niya siya paingon ako! Bantay, Papa! Bantay, Lucas! Yun ako! Gilayang si Lucas! Dagan mo simbahan! Dagan mo! Pagdali na mo! Biyahe ko ninyo! Luwasan ninyo magulingon! Pagdali na mo, Inday! Luwasan mga bata! Papa! Dali! Suod ka mo! Dagan mo! Dagan! Dagan! Papa! Papa ko! Pakul ko niya! Bagan kong iyang liog nining putaw nga tubo!
Balik papakan ko! Ginoo ko! Pagkanaghan nila! Wala! Mamatay na ko ini! Mamatay na ko! Dol lang sila! Lantatong ko! Ang ubol-ubol yung sumbi nga! Nilayog na ako! Kabaho siya dugo! Ang mga sumbi! Niya sila! Ginoo ko! Ang mga sumbi! Nilabay lang sila ako! Huwag ko nila makita! Huwag ko nila makita nga! Natamo na rin ko sa kataong patay! Buhi ka! Patay na! Oo, patay naman ganit landaan! Doon na pa yung mga taong patay nga! Nagpaingo din eh! Di lang yung kumulihok! Huwag niya po sila makabantin ako din eh! Ining taong patay nga! Patay na yun! Salamat sa Diyos, kabuhi ka mo. Huwag ka mo mabiktima sa mga sumbi. Sumbi? Oo, katong mga naglakaw nga patay nga buhi, ang tawag nila sumbi. Patay nga buhi, tungod sa wa pamatino, kuno sa gyud ang itabo nila. Ug kung anong naingon sila ni anak, nahimong sumbi. Pero, ang akong bana, Padre, gibugno siya sa sumbi. Kinuo ko. Milagro na lang nga mabuhi pa siya. Tabangan na to siya, Padre. Tabangan na to ang akong bana. Mag-ampo ta. Dali. Mag-ampo ta. Dali ka mo. Ano sila? Nilabay lagi sila na ako. Tuwa sila pa inyo sa simbahan. Huwag ko nila makita. Huwag ko nila makita! Kanahan! Hindi katawa man ko. Nadunggang gusto ang patay nga buhi. Naglingi siya. Huwag mo lang. Nagsimot-simot. Doon lagi siya simot. Uy, nilakaw. Ipadayon siya. Huwag siya makakita na ko. Nga ano magka to? Ang akong sinina. Nagkadugo. Ang baho, oy. Mabangon ko. Mudali ko kadto sa simbahan. Nahuman na kita sa pagkamp. Ang akong bana. Unsa naman kayo nahitabo niya? Si Papa, Ma! Si Papa! Mas maayo pa tingali nga pangaon ulang ka mo. Papa! Tingali o giguto na ka mo. Si Papa, Ma! Dali ka mo sa kusina. Si Papa! Hala! Hala! Kung sa karon. Kapag pa. Padre, tingali, sumikat mo! Ato ko mo sa taas. Dali dayon ko. Hala! Hala! Si Papa! Si Papa Lucas! Si Lucas ka naman eh! Siya ka ron! Ako milagro. Sabi ko ninyo! Dali mo! Ang mga tao patay nga buhi! Dali ang tao ninyo! Tinday! Able! Gani utlar! Oo, dali! Doon sila! Ang tubo! Uy! Huwag mo sila sila makamatikod na ko! Nga mo ka ha! Papalibali pa sila ko! Nini sa katawang patay nga buhi pero huwag ko niya sa ingin ng simhot! O na! Dali! Sunay! Dali! Kining gigita imuha pa! Nikisi-kisi nga! Ibang isang liga na lang! Huli buti! Huli buti! Kabaho pa rin mo. Papasaylo ako pa rin. Kung saan man nga, nagkadugo mo ko sa diyang... Gigulgulan ako sa liog tong gingalan ni mo o sa to, sumbi. Oh, sumbi ang tawag. Sumbi. Taong patay nga buhay. Dali sa suot. Kaligo na rin sa banyo. Dali. Unsa? Mao lagi. Nilabay lagi sila nako. Wa sila makikita nako nga. Natabo na sa sumbi nga, wa na kinabuhi. Tungod sa baho sa dugo sa sumbi, mauwa kayo lang masimuti. Unsa? Mao ka na. Nabasa ka sa dugo atong sumbi. Mauwa yun sila makamatikod mo. Kung maayo kay wa ka makainom sa dugo, sumbi ka na unta karon. Ha? Naguol ko sa mga tao din nga wa mo tuo ka namang mga pari. Naluoy ko nga wa sila maminaw ka namo. Utua, na biktima sa mga sumbi. Ug sila ron, malusad ang nahimong sumbi. O kung kinsa ang mapagan sa sumbi, mamahimo sa kining sumbi. Maayo kay wa ka mapaki sa sumbi. Swerte ka ba? Wa man sad. Kay nababagal man ako ang iyang pagpaakit ko. Kining putaw nga tubo. Isuka. Oh, kining holy water. Mao ni ang magkatapang nato. Mao ni magluwas nato ni mga sumbi nga naghasi sa atong lugar.
Ug mao kini ang magkapatay kanila. Ubay-ubay na sa magkaparian sa nagkalain-laing lugar sa atong nasod ang nahibaw na nini. Ug kinsa ang mutuo kanila maluwas. Ug ang dili mutuo kanamo malaot sa masumbi. Mao kini ang misteryo nga naglimin sa holy water. Mamatay ang sumbi. Padre, Karon nga ubay-ubay na ta nga mga survivor, mga isog, wa mahadlok magig-away sa masumbi. Ug panahon na nga mulihok na kita. Luwaso na ang ubang mga tao nga nanako, nga nagpaabot kanato aron maluwas sila. oh, O yan na puno na ang mga kawayan nga nasundlan sa holy water. Unsa din na pa? Anak pa ko. ini siya. Luthang na siya. Gama sa kawayan nga sudlan og tubig. Kung imong birahon ng puan, musuyo pa siyang tubig. Ug pag imong inuot, musilit ang tubig ning gamay nga lungag sa tumoy ining luthang. Oh, mga luthang. Luthang din siya. Hindi mo sa kawayan katagas. O kanay hinagiba na to. Ug mauna ang among nahunaunaan na gamiton aron itira sa masumbi. Pero nahadlok nga mo gawas kay ubay-ubay na anatagdan. Dili kami makalahutay og sukol kanila. Mao nga palagsar kami mo gawas aron mangita sa mga luwasunon. Ubay-ubay na din mo din padre. Oo. Naluwasan sa daan mo sila. Ug aron makakontak mi sa mga ubang lugar, labi na sa mga kaparian nga nangandam sad sila aron sa pagluwas sa mga kaigsuonan nato nga luwasunon pa. Gamiton namo ang mga pati. Sila ang magda sa mga mensahe sa nagkalalaing lugar. Padre, doon ako nahuna-hunaan. Unsa ka na, Lucas? Ha? Lucas? Unsa imong naunaan, ha? Lucas? Doon ako yung multicab. Magamit na to. Magamit na to sa pagbutang sa pagluwas sa mga tao. Labing maayo. Kuwang kita og sakyanan. Labi na sa gasolina. Mausulit problema, Padre. Huwag tayo gasolina ang maong sakinan nga among gibiyaan. Sa pagkatinuod lang, ang problema na mo din kay way isog nga mango aron mo mangita og gasolina. Madlok sila nga mogawas o pagkigupat sa masumpi. Bisan pa og dula kami holy water. Aptik og kusgan ang masumpi. Ako, Padre. Lucas, Ha? Ikaw, Lucas. Ikaw ang mango aron sa pagpangita og gasolina o pagpangita sa mataw. Oh, Padre. Ako manguho sa uban nga mga isog din, nga musukol sa mga zombie. Salamat, Lucas. Mga kaigsuunan, si Lucas may voluntaryo nga mao'y mangu ka na to aron sa pagpangita og pagi aron makakuha ta og gasolina. Ingon man sa pagluwas pa sa itong mga kaigsuunan nga nadago ron. Si Brother Lucas. sigurado ka, Lucas. Dili ka mahadlok. Tungod og alang sa kaluwasan sa tanan. Di ko mahadlok unday. Magikaway ko sa mga zombie. Sama sa mga gibuhat nga pagpalalipod ninyo ng akong pamilya. Lucas, pag-amping. Sa kanunay, mag-amping ko alang ninyo. Mahal ko kamong tanan, Inday. Ug sa atong mga anak. Lucas. Padre Ben, andam na ko sa pagluwas sa katawhan. Kinisang mo kuyog na ko. Maayo, kay buntag na gikan. Makita ang itong palibot. Mingaw ka palibot. Mingaw man ang palibot. Di tamo kumpiyansa. Brad Lucas, desis kina. Doon ay gasolinahan diha. Mao ba? Sige. Paspasan ta nga itong paglakaw. Uy! Zumbi! Usara siya! Usara ang mutira niya! Pagkulang! Andam na ko! Sige! Kinihimot mo! Wala! Wala! Nag-aso-aso siya! Tanawa na daw! Ha? Ha? Nga ka pa! Nga- Tirahan ko sa baba! Ah! Imna ni! Zumbi! Natumba siya! Murag natukaan siya! Nahili sa iya banit! Uy! Niago siya! Ang sumbi nga! Nabugwakan ng holy water! Niago! Sa ato pa! Ang maigo sa holy water! Makainom, maulian, mabalik sa pagkatao! Ano? Giuho ko na siya, Lucas. Wa tayo tubig! Ang holy water! Kailangan akong ipainom! Ah!
Salamat. Normal na siya. Tao na siya, tao na. Salamat. Balik sa pagka-normal nga tao. Kung sa makainom sa holy water. Unsa? Aw ka na, Padre. Akong itirahan ini pasirit nga luthang. Sa iyag yung baba. Mikirig siya, natumba. O bauto, nag-aso-aso ang iyang kalawasan. O burag nahinis ang iyang panit nga laing kay baho. Lamsi kayo. Pero nabalik sa normal nga tao. Mao ka na pa rin. Og niya siya. Nabalik na sa normal. Padre, salamat kay kainin niyo. Kumusta na ang imong pamati? Luya, Padre. Puy-puy pa ang atong kalawasan. Doon na kabay na hinumduman sa diyang sumbi ka ba? Una-una ako pag-ayo. Doon na kabay na hinumduman kung kinsa ang pangan. Ang ako nga, Pablo. Oh, Doon ako nahinduman sa dihang giadto namo ang nahog nga nagkayugikan sa kalangitan. Ug pagsimhot namo lain man baho. Dayon dili ko makaginhawa. Ug wa na dayon ko'y nahinumduman. Pablo. Ate! Magamit na to mga sakinan. Matabangan na to ato makiksunan. Ganahimong sumbi. Oh, Brad Lucas! Pagandam na kamo. Di ta maglangan. Luwaso na to ang ato makiksunan. Wasa na to! Brad Lucas! Mga sumbi! Nagtapok sila ng mga budiga. Nga na magha! Oh, pagkadaghan nila. Murag, doon ay mga tao nga tingali. Naasasutan ng budiga. Kalawa! Murag kumpon nila ang nakumportahan sa budiga. Paganda mo! Siguruhan ninyo ha! Nga mabagwakan ninyo ang ilang mga baba! Tara mo! Tara! Duulo na itong mga zombi! Ayaw mong kumpiyansa! Tirahin ninyo! Bugwag kayo sa holy water! Tadugas! Tanawa ang nakainom sa holy water! Tanawa! Naulian sila! Wala maangto na ginapanit! Oh! Obra Simeon! Tungod sa mysterious holy water! Sige, tira pa! Ba! Siguruhan ninyo! Ba! Tira pa! Pagkadaghan sa to. Ug ang mga zombie, naulian na sa sila, Padre. Nabalik na sila sa normal. Tungod ka na sa misteryosong holy water. Ug mas buntog sa iyo. Mugi ka na sa amin dito, Padre. Ha? Asa man ka mo? Balikan ako ang among baryo. Lucas! Luwason ko ang atong mga kaigsunan dito, day. Bradugas! Oh. Uy, Dali ka mo dire, Bradugas! Ali ka mo dire sa balkonahe sa simbahan! oh, nga naman ka! Pagkadaghan nila! Ginoo ko. Maklaro kay nato ang masumbi din sa balkonahe sa tubangan sa simbahan. Pagkadaghan nga naglibot din sa simbahan, Padre. Nga no ka? Di amo sila din naglibot na to. Mura, doon na sila kabuot. Kinsa to ni singgit diya sa hugpong sa masumbi? Kinsa? Si ang singgit! Lucas, taguyawan ko. Hindi, Doon ni gawas siya sa masumbi. kapuwas ang mga mata! Si ang singgit! Tanawa masumbis palibot. Hinahinay silang nagpaduol sa simbahan. Kung wa ko masayop, kanang nag-unang amoy may singgit, mao ka ng ilang pango! Nagkaduwa na sila sa simbahan. Nahiya ka na sila umayo sa mga sugat din sa simbahan! Pangandam ko to! Kailan naguna? Maklaro ginato siya! Lucas, pagkadako niya og lawas, siga kayo niya mga mata nga buwa. Dili siya ordinaryo! Lahi na kayo siya! Oo, lahi Gitudlo siya. ka niya. Murag, ako ang iyang gitudlo! Pagbantay ka mo. Doon na mga sumbi ka nagdagan tayo sa tuong bahin. Asa kami! Dito na yung kutkot! Pangugya siya! Murag, nagkasabot ang mga zombi sa iyang mga lihok! Dito na yung kutkot! Masumbi! Patay mo!
Sintas yung mga mata. Ako giling iyang gitanaw din eh. Ginoo ko, Lucas! Ubay-ubay na ang nangakat! Ayaw ka, Lukinday! Lakaw noon! Ato ang atong mga anak! Balik sa sud! Kami nang bahala din eh! Oo! O pag-amping mo, Lucas! Isla makapaniol kinato, Lucas. Tungod din ni Hollywood. Oh! O pali! Ato nga kong globo! Manaog na! O pagdamog ka mga kawayan! Nga puno sa holy water! Gawaso na to sila! Wala lang! Wala ka! Oh! Kaya na to sila! Paganda mo! Huwag magpalayo! Anong tading atubangan sa putahan, sa simbahan? Ang magpaduol nga sumbi, ato ah! O siguro ha? Nga ba-bagin nila ang mabugukan sa holy water! Iisan sa niya iyang tuong kamot. Din hitudlo na mo. Paganda mo! Nialas ka rin ipayon! Ang nagulit sa tubo nga putaw! O kawayan nga pangbunal sa masumbi! Iyan na ninyo! O wayo sa krato nga! Mapakas ang masumbi! Palingkamot mo! Ah! Doon na idol! Tira! Bunal! Ang grupo ni Lucas, nanasog, isog kayo ang naging-away sa masumpi. Kung na-direct mo, pwede ka na na masumpi nga magkaduo nila. Kaya namin tigural. Doon na si Tipasirit at Buliwote. Ang pango sa masumpi, nagdagan pa yung Lucas. Bantay, Lucas! Ni apa! Oo, si... Doon na itudlo si Padre Bastian. Ang pangaw sa mga sumbi. Nagdagan, nga paingon ako! Huwag kumandok ni mo! Pagandaman ko ikaw! Ni ang tubo nga putaw! Pagkila ko niya, pag-iganti, kakong kitlawas. Selain ko, budalan ko ang yatod. Da! Ha! Natumba siya. Da! Mo ka lagi. Ang huli water. Bubuan ko siya, kinip! Niban mo siya! Naku, agin niya eh! Nibarong sa kong tubangan! Kinikawayan nga gisudlan sa huli water. Ibu kinini ang tiwas, kinip! Aso-aso yung lawas! Tirahan ko yung bakba! Hindi makabot siyang bakba! Tungod siyang kanaas! Ang iyang naong ni aduol sa akong naong iya kong gipadula payo. Ngut ko niya. Ang kawin nga puno sa liwater ni as kong hawakan. Kuhaon ko ni. Dili imnanip. Ja! Pas lang ang iyang kawin nga puno sa liwater. Pas siya na. Kasakit sa kilip. Tiran. Nalipong ko! Lucas, pagmata! May gani kay napasakan niya sa holy water ang pangulo sa mga sumbi. May gani kay napasakan niya kay may atas sila kay kung wala pa na hayan ko tata. Iso ka lagi di Brad Lucas lagi. Bro, matatahon bro. Nakilala pa tao minimum bro Lucas. Bro! Kinuo ko. Mayon taong magkabata na si Lucas. Lucas! Lucas! Nauli na siya. Agay! Ayaw na pagdihog! Sakitas kong gilid. Sa akong likod. Sa akong kalawasan. Relax lang una, Lucas. Ilahi mo kabuliho ka. Hain siya. Hain ang pangu sa mga zombi. Atras sila. Sa dihang napaslakan nimo sa butanganan sa holy water katong pangulo nila. Lucas, dako among pasalamat mo. Natuod mo, naluwas kami din. Padre Bastian. O ubay-ubay kita, o naluwas na masumbi. Nabalik sila sa normal. Pero bao lagi. Nabalik-balian sa dinyo sila. Kay gibunal-bunalan man ninyo sa inyong dagtubo, putaw o kawayan. Og doon na sa'yo makantos, namatay sila. Unsa? Medyo sakit bigyan ng akong kalawasan da. Lucas, Pero okay na. Madana ni. Dili pa rin itong mga miaging simana nga. Pero tigil sa kita. Bila nagkaadlaw, maulian ka na, Lucas. Lucas! Padre Bastian! Oh, kumusta ang inyong lakaw? Mayo na kayo. Ubay-ubay may nga naluwas nga sumbi. Huwag to Gipahimutan na sa among mga kabanan. Mayo hinoon. Pero doon namin nadiskubrihan, Padre. Unsa ba ka na?
doon namin nakita ka naglupad sa kanginan nga lingin kayo. Unsa? Oh, Lingin nga naglupad sa kanginan. oh, parting dako ah. Mayo gani kay nakatago mi. Dako. Lingin. Ginoo ko. Padre, ngano? Nibalik yun ay sila sa atong kalibutan. Unsa? Kinsa ni balik Padre Bastian? Ang mga gitawag na mo og alien. Unsa? Alien? Oh, mga alien. Alien? Nagalaing planeta nga gustong angkunon ang atong kalibutan. Unsa? Sa ato pa, alien katong leader sa mga zombie. Kung mauna, angay nga atong unahon sa pagpatay. Katong panguso mga sumbi nga, usa ka alien. Lucas, Kinala makitaan ko siya. O ako mismo ang patay ka niya. Maayo kay, naulian ako sa kusog. Makasukol ko sa panguso mga sumbi. Usa di sa ka-alien. Lucas. Huwag ka palagi matog. Lang na... Oh. Lucas! Oh. Tanawa! Tanawa kung sa kanang kahayag sa unahan nga naglupad-lupad! Tuoda. Unsa man kana? Hayaga ko na niya! Naglupad-lupad, oh! Iyon na. Ang giingon ka ni Padre Bastian. Nga, sakyan na sa mga alien. Oh. Spaceship ka na. Unsa? Dali! Dali ka mo! At doon ka spaceship sa mga alien! Pag-ampig ka mo, Lucas! Oh! O Padre! Tala ka mo! Amping ka mo, Lucas! Tanay, day, manood na kita sa simbahan o mag-ampo kita alang sa karuwasan nila, Lucas. Sundan niya to, ha? Kung asa na paingon, bakos ka magpadagan! Kinahang lang matapos ka na, alien ka. Dagang kang nahimong kadaot na mo. Ilabis ng mga nangamatay na mo mga kaigsunan. Ang angay ka nimo, mamatay ka! Oh, tara! Tara, spaceship! Unsa man napita? Hadi ang patay nga bulkan, Lucas. Unsa? So ito mi ang dapita. Nakasiguro mi. Nga mauna ang gipuy-an sa mga alien. Maganda mo! Kay sudlo na to ka nabita! Lucas, oh, Brad. Ang mga dinamita! Kuhaan ninyo! O ang mga holy water! O ang inyong mga snina! Karsonis! Basa sa dugo sa sumbi! Aron dili kita nila masimutan! Nga, mga normal nga mga tao! Pagdali mo! Lucas, Lucas. Asam ba? Siguroon ko nga mapatay ko ikaw pangu sa mga sumbi! Nga may biktima sa akong nga kaisunan! Mamatay ka! Brad Lucas. Oh. Dakan kay sumpis palibot. Okay patay ini. O siman! Nabutangan na ba ninyo o mga dinamita? O mga holy water sa bungtod, ha? Oh, Brad Lucas. Og hudyat na lang sa atong mga kaubanan ang gipaabot nila. Plus na kay sila si babaw. Abuton dahil nila ang mga dinamita. Aron, masabugan ang mga sumbi dinhi sa ubos nga bahin. Gikulbaan mahin og kuan eh. Mayo, kumaw ka na! Buhi siya! Mitongtong siya ng murag entablado. Magpadul ta! Dali! Brad Lucas, tanawa siyang namutangan. Doon laing parihan niya gidakon, tanawa. Mga alien di ay mo, ha? Anda ba mga dinamita, Brad Simeon? Huwag nila ilabay ito silang nimutangan. O Brad, hala, basa ang pusporo. Ayaw ka bala ka. Niyapa ko. Iputos ni plastik. Brad Lucas, ang leader sa mga sumbi. Muraw, niatanaw na to. Ha? Nakamatikon sila to. Niya tas tubangan niya. Ang pasporo! Dagot ito, dagot! Mauli angay ninyo! Dinamita! Kipagutol lang mga dinamita sa ibabaw! Ayalan! Parang nagkuhan! Nag-uwa na sa water! Unsalon! Ang dako nga isip! Bulungan na! Sugas pagtupad! Huwag ko na makita ba? Nagsaulog ang katawan! Nagpay sila maayo! Oo, kaya natapos na yun ang paghasi sa mga alien. Maayo unta! Huwag di na sila mamalik! Maayo unta! Ug tungod ka ni mo, Lucas, ilhon ka na mong hero. Ha? Mabuhay ang bagong bayani na to! Si Brad Lucas! Mabuhay si Lucas! Kung di mga bata mga kasama natapos kung
aso ninyo ni Simnaw nga naguluhan. Ang misteryo sa holy water din nilang sa mga aso ini Kuya Gulyat kinitadan talit na sa RMN Drama. Ni tatay mo tuman.